good morning no sa matag usa. Are we all blessed sa testimony igsoon? God indeed will change, no? Ang Bible nag-ingon, God will change us from glory to glory. Amen. Last week naghisgot ta about change direction. Nausab na ang ato ang destinasyon, ang atong direction sa atong kinabuhi. No, since God will change us from glory to glory, this Sunday, dili lang atong destinasyon, dili lang ang direction sa atong kinabuhi ang usbon sa Ginoo, but God will change our heart. Amen? Sama sa ato ang nagtestimony kanina, ingon siya nga, iyang kasing-kasing na puno sa kasuko, pagdumot, aligut-gut sa iyang bana, tungod kay iyang bana, bisyuso. No, nakadungog man ko, medyo detailed to iyahang testimony kanina sa first service. Nahimong 100 na lang iyang gidawat daw nga sweldo tungod kay sige siya, tungod kinahigugma siya siyang bana, sige siya tapal. Og naay maningil sa iyang bana, iyang tabunan, siya mo bayad, mao na nga iyang makubra siyang sweldo. Napuno na siya loan, mo nang 100 na lang ang iyahang mabilin. No, suko kay siyang bana, dayon kanang naapag yung third party, but ang Ginoo wala imposible. Ang kasing-kasing niya nga napuno sa kasuko, aligot-gut, pagdumot, no, nakapasaylo na siya. Nahimo nang nausab yang kasing-kasing ug nakapasaylo na siya sa Ginoo. Amen. So once again manindog ta sa makausa. Atong pakpakan sa daw ato ang buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Magampo ta, let us close our eyes. Ugdan nato sa pagampo igsoon, pangayoon nato ang giya, ang kaalam, ang dihog sa Ginoo. Lord, salamat nining orasa. Lord, ninduol mi nimo tungod kay wala gyud mi mahimo og wala ka. Gusto mi kausaban, Lord. Gusto mi mausab ang among kinabuhi. Gusto mi mausab ang among kasing-kasing. Karong orasa pinaagi sa imuhang pulong. Mahimo ming mausab, Lord. I pray that your word nga among madawat karon gikan gyud nimo, Lord. Makikistorya ka sa matag kasing-kasing. And ay magministeryo ka sa matag kasing-kasing, Lord. Salamat kaayo karong orasa, silyuhimi si mo hamili nga dugo. I pray nga among huna-huna, ang among kasing-kasing, Lord, naagyud sa imuhang pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Bless our life and our hearts this morning in Jesus' name. Amen and amen. Makapanglingkod ang matagusa. So maghiskot tag-change heart. Ing na imong tapad, paminaw, kay usbon ka sa Ginoo. So what is change? Unsa maning change? Change is the act of becoming different or the result of something becoming different. No, sa Bisaya pa kausaban or in Tagalog, pagbabago. No? Tananta gusto mausab, tananta gusto makakitag kausaban sa atong palibot, kausaban sa pamilya, kausaban no sa atong panginabuhi. Gusto ta makakitag kausaban no sa tanang area sa atong kinabuhi. Naay uban gusto mausab ang ilahang itsura. Commonly sa mga artista gusto gyud ni sila og gwapa kanunay. Gusto ni sila hamis kanunay ang ilahang kutis. Gusto ni sila puti, no? Ingon ana, tungod kay ang ilahang way o na maka-income sila, mo earn sila is through man sa ilahang physical. No, wala siguro yung artista nga maot, no? No, kakita ba mong mga artista siguro sa sinugdanan murag dili pa kayo makinis, dili pa kay gwapa, pero matingala ka a few months, a few weeks, a few years, wala, nausap man yung isura. Nagwapa, naputi, no? Nahamis. Nga naman kay gusto siya mausab physically. Tungod kay gusto siya presentable, kay inana man ihang makita siya sa TV, kanunay, so kinahanglan presentable, no? So this morning igsoon dili ingon ana nga kausaban ang gusto nga makita sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. But maghisgot ta og change, kausaban from within. No? Sa sulod sa atong kasing-kasing, no, change of heart or change heart. No? Tungod kay ang Ginoo igsoon dili siya particular kaayo og unsay imuhang itsura. Dili siya particular kung unsay imuhang kanang
lifestyle. Di siya particular kung sa imong gisuot, o unsa nga klase nga sakyanan imong gisakyan, kundi particular si Lord sa imuhang kasing-kasing. No, ingon gani ang pulong sa Ginoo, the Lord searched the heart. No, iyang gi-search, iyang gipangita, iyang gustong lantawon ug unsay naa sa imuhang kasing-kasing. No, God is so concerned ug unsay nahitabo sa imong kasing-kasing kun dili unsay naa sa gawas. No, in the book of 1 Samuel chapter 16 verse 6 to 7, naadihan nato makita igsoon nga si Saul niadto siya dito sa kaliwat ni Jesse. No, familiar kay tani nga story. Giingnan si Saul sa Ginoo adto sa kaliwat ni Jesse tungod kay na ako'y ipahimo nimo. Na ako'y gusto nga imuhang dihugan, no? Na ako'y gitawag, na ako'y gipili, no, sa mga anak ni Jesse. So naabot si Saul didto. So ang nahitabo murag na modeling, no? Na si Saul, no, na si Jesse, one after another ning gawas iyang anak. No? Ingon diri, when they came, he looked on Eliab. Gawas si Eliab and thought, naghunahuna si Saul. Ingon si Saul, surely the Lord anointed is now before the Lord. No? Pagkakita pa lang niya ni Eliab, mauna gyud ni. But nag-ingon diri sa verse 7 igsoon, niingon si Lord to Samuel, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord does not see as mortals see. They look on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Ang Ginoo di siya mulantaw igsoon. Siguro karon dugay kita naabot na late tungod kay gusto gyud ta ihatag nato atong best para sa Ginoo, namili tag sanina. No, makarelate kaayo sa mga asawa, sa mga babayi. No, dugay kita mahuman og ilis. No, i-match pag yun nato atong sapatos sa atong gisuot, i-match pag yun nato sa atong bag, unsay color sa atong bag. No? Usahay malate na lang yun ta tungod kay malate og pinili ug unsay atong suoton ug unsay atong gamiton. May gani kay gamay ra jud kay kog bag. No? So the Lord looks at the heart. In Proverbs 4, nag-ingon diri igsoon, swear life vigilant, watch over your heart. That's where life starts, no? Ang ingon sa Proverbs, be vigilant. Mahimo kang vigilante, no? The word vigilant comes from the Latin word vigilance, no? Meaning keeping awake, or mahimo kang watchful. Mahimo kang magbinantayon, no? Sa imuhang kasing-kasing. Last 2 nights ago, igsoon, naka-receive ko call from a friend of mine. Tungod kay may member manggug ko sa Chamber of Commerce, and ang president is nag-out of town. Og walay representative sa Chamber of Commerce nga maka-appeal. Kay if kabalo mo, nimbisita sa ato ang syudad si DILG Abalos. So, last hour gitawagan ko, dili unta ko maadto kay di ko ganahan gikapoy sa trabaho. Imagine at the oras 5:00 na imbis mo pahuway na. So ning adto na lang jud ko igsoon pag abot na ko sa City Hall. Daghan kaayog mga security. Daghan kaayog mga sundalo, daghan og mga pulis. So wala kay ko'y nakitaan sa gawas sa mga kanang unsay tawag ani civilian. Pagsaka na ako sa taas, no, nagsugod na, nagstorya na si DILG secretary. Ay gusto niya ipaabot og unsay plano, no, sa ato ang president, no. So, while naminaw ko na may panihapon, no, na ako'y nadunggan ba, nasa among lamisa, nay usa ka lalaki nga nagtindog. Dayon siya nga, halaluya po da ng laki, oy. Nakapanihapon na siya. Kami, enjoy na kayo sa panihapon. Lami kayong sudan, lami kayo ang pagkaon. Naikinilaw, nailitson. No? Nadunggan ako, naminaw ko nila. Ingon siya, nakapanihapon na ka na siya. Luya po niya. Uy, ato ka na siyang agdahon. No?
nagtindog dito ang security. Mura bitog marshal, no? Nabay marshal diring nagtindog. Mura anak ba din ang kamot. So, wala gyud siya lihok-lihok. Pero yung mata gabantay. Nagmantay sa mata corner, no? Naglantaw og mga dagway nga kanabitawng di kasaligan. Naglantaw og kanang mga suspicious nga mga tao. Naghimo siya nagbantay tungod kay na may bisita, no? Ilang giproteksyonan. Ingon ana pud igsuon. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa akong gibasa sa Book of Proverbs, mahimo tang vigilant, magbinantayon, watchful. Inay mong tapad, be watchful sa imong kasing-kasing. No? Kita mga asawa, maghimotang magbinantayon sa ato ang mga bana. Bantayan nato ato mga cellphone sa atong bana, kinsa kay nag-text, kinsa nag-call. Ako di kay ko tigbantay sa akong bana og cellphone. Di ko tigtanaw, iharampita ka. Joke lang, no? So, ingon ana igsoon, mahimotang magbinantayon. Dili atong bana atong bantayan, but ang Proverbs na ingon, bantayan nato ang atuang kasing-kasing with all diligent. Amen? Ngano man kinahanglan man nato bantayan ang atuang kasing-kasing. Jeremiah 17:9 nag-ingon, the human heart is the most deceitful of all things and desperately wicked. Who really knows how bad it is? Sa Bisaya pa, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanan mga butang ug hilabihan gayud pagkadautan. Kinsa may makasusi niini? No? Ang deceitful igsuon nag-ingon diri intended or tending to deceive, no, lie. Otherwise, hide, mo itago or i-distort ang truth, no? In other words, no, sa Bisaya pa limbungan, bakakon, mangingilad, no? Ang worst is sa Tagalog pa, mandaraya, tikasan. Naka-experience mabungat, gitikasan mo, no? Gitikasan mo imbis no kanang naami bis kauban sa negosyo ba din gipadala na mo didto sa nag-branch me. So abot ang panahon a year after imbis mag-settlement na kay pilay income, pilay expenses, pilay ginansya. Ang resulta kami naman noon mo utangan. In other words, natikasan. Iyon ana ang atong mga kasing-kasing igsuon tikasan. No? Panikasa. Inay mo tapad ayo panikasa. No? No? Ingon ana igsuon ang atong kasing-kasing malimbungon. Tikasan, no? Example. In the book of Genesis, God created the heaven and earth. Then on the sixth or on the seventh day, God made, no? Gihimo niya si Adam, gihimo niya si Eve. Duha ra gyud ka gender ang gihimo sa Ginoo igsoon. Unsa man? Patubagon daw ta mo aron na ay kuan, di mo katulgon, ulan-ulan ra ba? Unsa man? Babayi, very good. Babayi og lalaki. Na one time, na ako'y friend, na ako'y kaila ba nga, kanang, at the age, barkada siya sa akong anak, kay gadula og volleyball. Nang-interview ko niya, kay bayot man siya. Kudong, how ka man, nga ingon na, I was beginning to share sa iya sa Word of God. Mga siguro, 18 years old na siya. Nga nung inana man, ana. Ingon siya na ako, inaani, bitaw ko at the age, kay na-realize na ako, nga, ang akong mubati man ko nga babayi ko. Iana siya. Mubati ko nga babayi ko. Inana siguro po ng uban, no, mubati ko nga laki ko. Maibog sila sa ilang kapwa babayi. Unya, babayi siya. Ang mga lalaki, mubati po o ganahan, gugma, nakigrelasyon sa kapwa niya lalaki. Nga naman, kigibati niya nga babayi siya. Which is, unsa man, bakak, no?
Nahimong nalimbungan siya sa iyang pagbati, sa iyang kasing-kasing. Na-deceive siya. Mo nagiingon ako ganina, no? Na-distort ang truth, no? Nakuan ba? Unsa nang distort? Basta mauna na siya, no? So, nailad, nalimbungan, natikasan, no? Nag-ingon diri sa Mark 7:21 to 23. For it is from within, out of a person's heart that evil thoughts come. Nugikan gyud sa kasing-kasing ang tanan butang sexual immorality, thief, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. No? Sa Bisaya, mas klaro kaayo kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagula ang mga daotang huna-huna, pakighilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasinap, panulti sa pagbulig sa dungog, no? Pagkamahitason, binuang, no? Verse 23, tanan kining mga butanga nga dautan. Take note, baliko na ako. Mark 7:23. Tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan, no? Nagagikan sa sulod sa imong kasing-kasing. Ug mao kini ang makapahugaw sa tawo. Mao ni ang makapahugaw sa tawo. This is what defile. Mao ni ang makapahugaw sa ato ang pagkatawo. No? Tanang mga atong nahimo gikan sa sulod sa atong kasing-kasing. No? Kinahanglan igsuon sa atong main text nag-ingon, we are encouraged, we are commanded to unsa ato ang bantayan ang ato ang mga kasing-kasing. Amen? No? That's why nga naagyoy kanahanglan atong bantayan ang ato ang mga kasing-kasing, no? Above all else, guard your heart, no? Sa God's word nga translation, ganahan ko. Guard your heart more than anything else because the source of your life flows from it. Ang source na sa imong kinabuhi nagagikan sa imuhang kasing-kasing. No? Ang tanan nga imong gihimo, gikan sa imong kasing-kasing. Ang tanan nga imong giistorya, gikan sa imong kasing-kasing. Amen? Mutuo ba ka? No? Iyon ang Bible nga. The abundance of the heart, the mouth speaks. No? Gikan sa imuhang tanan nga imong gihuna-huna, gikan sa imong kasing-kasing. Kumusta ka ato ang kasing-kasing igsoon? Dautan ba? Maayo ba? Na ako'y na-remember igsoon ba? One time nang lakaw mi sa akong pamilya. Dayon, paggawas na mo, naibata, no? Naibata ning duol, ma'am. Mangayo ko. Pang panihapon lang, no? Pang-snack, pamugas. Kung asa man dai mo ginikanan dong, nang maglagot ko makakita anak, kay maglagot ko sa ginikanan, gipasagdaan ang ilang mga anak. No, mga pasagdaan mangayo. Usahay butang padaloon pagbata. Kabantay mo aron maluoy. Aron daghang ihatag, aron dakog mahatag. One time I was rebuked ba, na-rebuke jud ko. Kay pagawas na mo, naibata ning duol din. I was with my son, sa akong youngest, akong anak, si Elisha. Dayon, kita siguro niya nga, ang bata, persistent kayo, sige yung paduol sa ako, kay mga yun. Ako, wala ko'y plano nga muhatag, no? Kabalo mo, sa ingon sa akong anak, igsoon. Ingon siya, Ma, our hands are not meant for taking, but our hands are meant for giving. Inko nga, wala ko katingog. Mura kong natulala, revelation to ako, atong ipang-encourage sa tithes and offering. Joke lang. So, wala ko katingog igsoon, din ingon ko nga, oh really? Ni anak ko sa kong anak. That's good, okay, ni anak ko. So, to make the story short, ning hatag ko igsoon, kay naulaw ko sa kong anak. No? My point is, ang heart sa akong anak, gusto siya mutabang, gusto siya muhatag.
That's why, wala man siya ikahatag, naingon siya na ako, kong giingnan nga, tagaan. No? Ingon ana po ta igsoon, unsa kay naa sa atong mga kasing-kasing? Nakakita ba ang Ginuog kasing-kasing nga maayo? Nakakita ba siya sa atong mga kasing-kasing nga nausab? Nakita ba niya atong mga kasing-kasing nga naay kaluoy, naay gugma, naay pasaylo? No? Ingon diri no igsoon Luke 6 verse 45. A good man brings good things out of the good stored up in his heart. No, balik ko na ako. A good man brings good things. Ang maayong nga tawo nagdala, no? Ug maayong butang nga gikan sa maayong kasing-kasing. Tiwaso na ako ang verse, and an evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. Agoy, mugawas gidi ay. Mailhan mo ang tawo igsoon, makaila ka sa tawo. No? Ug unsay naa sa iyang kasing-kasing. Tanawa iyang Facebook. Makitaan gyud na nimo ug unsa siya nga klase nga pagkatawo. No, kasagaran karon ang mga tawo gamay lang kay nga issue. I-post na sa Facebook. No? I-post na sa ang kasuko. Gamay na lang gyud. Ayaw jud kog pasok kay i-post gyud nako imong dagway. Tinuod dili. Bato-bato sa langit. Tamaan i-delete ang imong Facebook. Amen. Tungod kay mao may naa sa iyang kasing-kasing good. Kung maayo gani imong kasing-kasing, ang palibot nimo maayo. Maskin pag the way you think, maayo imong hunahuna, maskin pag naa ka sa palibot nga dili maayo gihapon imong panghunahuna. Maayo ang imong gihimo, maayo gihapon kaayo ang imuhang kasing-kasing. Puno ka sa kaluoy, napuno ka sa pagtabang, napuno ka sa gugma. Maskin pag di maayo ang palibot, pero kung when your heart is right, ang palibot nimo makita nimo nga maayo because it is how you see it. Tungod kay mo manay naa sa imuhang kasing-kasing, no? The heart is the command center of the soul, mind, will, and affection, no? Ang atong kasing-kasing mo ni siya commander, no? Commander ni siya sa ato ang panghuna-huna, sa atong pagbulutan o sa atong pagbati. Kung ato ganing kasing-kasing nasuko, di ba, ang baba napuno sa balikas. Napuno sa mga maot nga mga pulong. Tinuod, o kita masuko, magpataka na lang tagpamunal. No, sa una, ingon anak ko ba, na mura ko kanang na-trauma, naka-realize ko sa dihang, nakita na ako ang akong anak, akong gibunalan, tungod suko, kayo ko. Then akong gibunalan ang ako anak, pilting hilak yun sa akong anak. Then naka-realize ko, inani man ni akong papa. Uy, masuko gani, mamunal. O sa una, masuko akong papa, bunalan ko racket. Mabali ko ng racket sa ako ang lawas, good. No? O masuko ka igsoon, makapamunal ka, makapanglabay ka. Ang imuhang mga plato siguro sa inyuhang balay, puro na plastic, aron dili mabuak. Palitan kasi imong banag, plastic nga plato, plastic nga baso, aron walay mga buak, plastic nga kutsara, tinidor. No? Tungod kay masuko ka, manglabay. Mga gupa ang mga butang, di ba? Kung ang imong kasing-kasing igsuon, maayo gani, maskin pag ang palibot, nagubot na. No? Nagpabilin kang malinawon. No? Amen? The hardest issue of the heart that is so difficult to deal with is the issue of forgiveness, no? Ang pinakalisod nga issue sa atoang kasing-kasing igsoon is kaning gitawag og issue sa pagpasaylo. No, I know matag-usa nato ni agi gyud kasakit. Ni akita nga nasakitan, nasamaran, ni agi tag ning hilak, no? Tungod kay dili man gyud ta exempted ana mga butanga. No, unsa man day ang forgiveness igsoon? Let us define what is forgiveness.
Forgiveness is letting go of the offense. No? Gilet go nimo. No, unsa man ang offense? Offense means something done that hurts the feeling or insults. No? Wrongdoing, sin. No, the act of hurting feeling or insulting. I-let go na nimo ang mga butang nga nakapasakit nimo. Ang mga tawo nga nakasala sa imuha, no? I-let go na nimo. Naikanta nag-ingon, let it go. Let it go. No, di na lang kumutiwas kay. No? Ingon diri let go. No, imuhang i-let go. Imong kalimtan, imong biyaan, no? Another thing, forgiveness is not just letting go of the offense, but forgiveness is letting go of the offender. No, umayon gani kag offender igsuon ang katong it's a person nga mo'y nakapasakit nimo. Person nga nakasala sa imuha. Ako'y nadunggan nga istorya ba nga og tinuod gani ka nga amiga, ayaw gyud pagpautang sa imong amiga. No? Ko nga murag dili man pud siguro na maayo. Kung tinuod kang amiga, mutabang jud ka. Ug nagkinahanglan siya kuan, tabangan nimo, pahulmo nimo, di ba? Lahi naman pud ayron. Tinuod kang amiga, ayaw pagpautang kay maguba gyud ang inyong relasyon. Daghan nga guba nga relasyon igsuon tungod ana nga mga issues. Inaana nga mga problema, no? Daghang mga tawo nga nakautang nimo, wala ning bayad. Daghang nagbiay-biay nimo, nagtamay nimo. Amen. Daghan nga nakapasakit nimo, nagbetray nimo. No? Forgiveness is letting go, dili lang ang iyang nahimo nimo, but ang siya gyud mismo nga nakasala. No? Sometimes maingon ta, makapasaylo ra gyud ko sa iyang gihimo, pero di gyud ko makalimot niya nga naa gyud na siya gihimo nako. Or otherwise, no, malimtan nako ang siya pero ang iyang gihimo nako dili ko kalimot. Forgiveness means forgetting the offense and the offender. Di nimo kalimtan ang iyang ngalan, ha? Di nimo kalimtan nga amiga mo ang iyang nahimo ba nimo. No? Meaning to say, no, kung nakasala siya nimo, imo siyang pasayloon, imo siyang dawaton ug balik sa imuhang kinabuhi. No? Amen? Nganong kinahanglan man ta mo pasaylo igsuon? Why do we need to forgive others? First, because God forgave us. Gipasaylo ta sa Ginoo igsuon. Nag-ingon diri sa Colossians 3 verse 13, bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, ingon diri no, gibold gyud nako, forgive as the Lord forgave you. Ephesians 4:32, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Number one reason nga nung mo pasaylo ta, nga nung mo let go ta sa offense, is first, the Lord, gipasaylo ka sa Ginoo. Amen? Walay tawo nga wala nakasala igsoon. Ingon ang Bible sa Romans, for all have sinned and fall short of the glory of God. Walay perfect. No? Even pari, even pastor makasala. But the Bible says in the book of Daniel 9, the Lord our God is merciful and forgiving, mapasayloon. Even though we have rebelled, nag-rebel dita, no, against Him. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgression from us. No, ingon ana igsuon ta gipasaylo sa Ginoo. No, the measure igsuon nga nakadawat kog pasaylo sa Ginoo is the same measure nga imong gamiton sa pagpasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nimo. No, in this verse nakaingon unsa may gigamit nga measurement, no? Ingon diri, as far as the east is from the west,
Ingon ana ang iyang pagpasaylo sa atoa. No? Ingon siya diri, though your sins are like scarlet, I will make them as white as snow. Though they are red like crimson, I will make them as white as wool. No, ingon ana ang Ginoo igsuon, our God is not just a loving God, but our God is a merciful and forgiving God. Amen? Pakpakan sa daw nato ang ato ang Dios igsuon. Nag-ingon diri sa verse 25, Book of Isaiah. No? Isaiah chapter 43 verse 25. I am he who blots out your transgression for my own sake and remember your sins no more. No? Ingon ana day igsoon. Mo pasaylo ta tungod kay nakadawat di ay taog pasaylo sa Ginoo. Siguro mo ingon ka pastora, sis, no? Wa jud kay idea og unsay gihimo niya sa ako. Gipatay niya akong mama, gi-rape niya akong igsuon. No, grabe nga mga karumal-dumal, kaayo nga mga panghitabo sa akong kinabuhi. Iyahang gihimo nako. Wala ka sa ako ang sapatos. Sayon ra kaayo nimo himo iisulti, iingon. It's easier said than done. Pero kung ikaw sa ako ambot lang makapasaylo ka. No, unfair kaayo. Hayahay kay siya. Nag-antos ko. Tungod niya din pasayloon ako siya. Life is always not fair. Life is unfair. Nga naman, si Jesus Christ, wala siya sala igsoon. Wala siya sala. Pero siya ang ning suffer. Siya ang ning antos. Siya ang kanang gibunalan, giinsulto, gibugal-bugalan, giyaga-yagaan. Wala siya sala, di ba? Fair ba na? Dili, right? Pero ang Bible igsuon nag-ingon, we are commanded despite of all things. Nga unsa man ka grabe imong giagian. Tungod kay gipasaylo ta sa Ginoo, muhatag pud tag pasaylo, no? Tuguti ko ninyo igsuon mo basa, no? No. Familiar ba mo aning story about sa unmerciful, a parable ni siya sa unmerciful servant, no? Nag-ingon diri sa Matthew chapter 18 verse 23. For the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants. As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold. Imagine, ang servant, no, mubayad sa iyaha, no, utangan sa iyaha 10,000 bags of gold, no? Inana, grabe og i-convert na nimo na og kanang sa kwarta siguro pila ka na kamilyon, no? 10,000 bags of gold was brought to him. Since he was not able to pay, no, dili siya kabayad, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to repay the debt, no? Giingnan niya, gipatawag niya iyang asawa atong nakautang sa iyaha. Yung mga anak, yung istorya, unsa may mga naa ninyo, naba mo'y property, naba mo'y mga jewelry, naba mo'y balay, sakyanan, ibaligya na ninyo para makabayad ni siya nako, no? Niingon ang master. Verse 26 rather. At this, the servant fell on his knees before him. Ingon ang servant, tagai ko panahon sa, sir, gamay na lang yun nga time. Ingon siya, be patient with me. He begged, and I will pay you back everything. So the servant's master took pity on him. Ang master, naluoy sa iyaha. No? Ug unsay gihimo sa master? Grabe. He canceled the debt and let him go. Yang gingnan nga, okay, ayaw na lang tong bayri. Imagine, 1,000 of bags of gold. Ikaw siguro na kay utang 20 mil, ingnon din ka. Ay na lang tong bayri. Unsa kay mong himuon, magambak-ambak nyo. Ay salamat, no?
Wala gyud siguro ka. Ingon ana ang gihimo sa servant, no? Lipay kaayo siya kay wala siya pabayra sa iyang utang. But when the servant went out, no, ninggawas ang servant, he found one of his fellow servant who owed him 100 silver coins. He grabbed him and began to choke him. No? Pagawas niya dito sa iyahang master, nakita niya tong naapoy utang sa iyaha. Unsa iyang gihimo igsuon, iyang gigrab, iyang gibira, no? Ug iyang gituok. Yang gichoke, gituok ba? O giana bitaw no sa liog. Ingon dayon siya, pay back what is owe me. Balik ko na ako. Sayop ko ba sa pay back what you owe me. He demanded, no? Ning demand siya, bayari gyud ko. No, di gani ka mo bayad, bantay lang yun ka. No, verse 29, his fellow servant fell on his knees and begged. No, ang katong naiutang sa iya ha, ning luhod sa iya ug nagpakaluoy. No? Be patient with me, I will pay it back. But he refused instead. He went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. No? Yahan na noong gipapriso ang katong naiutang sa iyaha. No, gamay ra kaayo ang katong tawo, gamay ra kayang utang sa iyaha pero siya dako ka siyang utang dito sa hari. Dito siyang master pero no, wala na siya pabayra. Pero siya gamay ra kay nakautang sa iyaha, iyahang gipabayad. To the point, iha pag yung gipapriso. Nasamot na unsaon pagbayad sa utang, no? But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other servants saw what had happened, they were outraged and went and told their master everything that had happened. No? Sa dihang naay servant pud sa hari nga nakadkita sa sitwasyon, nakadungog, nakabalo sa istorya, mingdagan siya niadto sa hari, no? Giistorya niya tanan. So pagkabalo sa hari, the master called the servant. Gitawag gito niyang katong naiutangan sa iya ha. Gitawag niya, ingon siya. You wicked servant, he said, I cancel all that debt of yours because you begged me. Shouldn't you have had mercy on your fellow servant just as I had on you? Wala ba ka naluoy? Sa iyaha, sama sa kaluoy nako nimo? In anger, his master handed him over to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. Nasabtan ninyo ang istorya igsoon? Sa last verse, nag-ingon 35, this is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or your sister in heart. No, nakita nimo sa istorya igsoon, nga naa siya'y utang, dayon, kanang wala siya pabayra sa iyang utang. So dapat, ingon ana po nung iyang himuon. Katong tawo nga nakautang po sa iya ha, wala na lang po unta niya pabayri. No? Tungod kay wala gud siya pabayra sa iyang master nga nakautang pud siya dito. Ingon ana pud sama sa giingon sa pulong sa Ginoo igsuon nga kinahanglan no mo pasaylo ta tungod kay gipasaylo na ta sa Ginoo. Daghan kaayo gihapon nga dili makasabot, dili makapasaylo tungod kay nagpatigbabaw gihapon ang kaligutgot, ang kasuko no sama sa akong gibasa. Ing na imuhang tapad, be merciful. Because God has mercy on you. Amen? Ikaduha igsoon. Nganong kinahanglan ta mo forgive? Unsa ganitong una? Because God forgave us. Ikaduha, forgiveness frees us from bitterness. Ang pagpasaylo, naghatag og kagawasan nato gikan sa sa kaaligot-gut, sa kasuko, no? Sa pagdumot. Whenever you hold resentment towards
someone or withhold forgiveness, kung dili gani ka makapasaylo, dili gani ka makahatag igsoon og pasaylo, no? Nag-abri ni siya sa purtahan sa kaaway, no? Sa imuhang kinabuhi nga mahimo kang piniriso, mahimo kang poisonous. It opens a door to the enemy of your soul to poison you with bitterness, insecurity, and even barricade you with the blessing that the Lord wants you to give. Ang pagpasaylo igsoon naghatag na nimo og kagawasan. Daghang mga tawo karon nga wala tod sa pirisuhan. No? Wala literally nga naa sa prisuhan gyud pero inside sa ilang kasing-kasing na piniriso. Na piniriso tungod kay dili makapasaylo. One of the kanang epekto, resulta nga dili gani ka mahimong mapasayloon is kanang mahimo kang depressed ka, no? Mahimo kang dili katulog. Mahimong wala kay kalinaw sa imong hunahuna tungod kay ang naa sa imong kasing-kasing puro kasuko. No, God wants you to have a changed heart. Gusto ang Ginoo makabaton kag kausaban sa imong kasing-kasing. Gusto ang Ginoo nga makapasaylo ka igsoon. Amen? No, forgiving gets you out of victim mode. No, ang pagpasaylo naghatag nimo ug nako nga mahimong mahigawas ka, no, sa pagkabiktima sa yawa. Gusto ba ka nga kanunay kang biktima sa yawa? No? Tungod kay dili ka kabalo makapasaylo? Forgive igsoon. Aron mahimo kang gawas nun. Ganahan ba ka igsoon nga mulakaw ka nga malipayon, malinawon? No? Inana ang gusto sa Ginoo sa ato ang kinabuhi igsoon, maglakaw ka, nga makakatawa ka, makahay ka, makahello. No, ug dili gani ka makapasaylo igsoon. Makakita, maglakaw ka ng mga merkado, anang sa people, sa ato ang Robinson someday, makitaan lang na nimo. Imbis lami ka imong mood, mawala imuhang mood tungod kay kuy tuon na pud. Lagot ra ba jud kay ko ani niya. Grabe ra ba jud kay niyang himo. No hinumdum na pug kagbalik. No? Mahimo kang ginapos, mahimo kang piniriso. No? But when you forgive igsoon, mahimo kang gawas nun. Amen? Gusto ba tatanan mahimong gawas nun? Pakpakan nato ang atong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. No. No? Before ko mo proceed sa akong last point igsoon, no? Allow me to share with you a story. Dili siguro kaayo ni familiar tungod kay seldom ra kaayo ni gina share or ginahimo example. The story of Amnon and Amnon, no, and Tamar. No, makaplagan nato ni siya sa 2 Samuel chapter 13. Dili na nako basahon igsoon no kay taas-taas. But ang story igsoon is kani si Amnon. Ang binakog Amnon. In love kay ni siya ni Tamar. Nahigugma jud kaayo ni siya ni Tamar. To the point nga dili siya katulog, nag-ingon ang Bible kung inyong basahon igsuon. Dili gyud siya katulog. Gingnan siya siyang kauban na unsa naman ka? Buntag pa sayo haggard kaayo ka. Unsa may nahitabo nimo? Mura makagwala katulog. Kanang sa tawag ana kana bitong dili ka katulog di nimong mata. Eye bag, no? Dagko kay kag eye bag. Sa may nahitabo nimo? No? Ingon dayon si Amnon. In love man gud kay ko ni Tamar. Nungod siya ka in love, gitambagan siya sa iyang amigo nga, magpasakit-sakit ka, no? Dayon, ingna din ang hari nga, si Tamar ang muatiman sa imuha, no? So, to make the story short, giatiman ni Tamar si Amnon, no? Ato siya siyang kwarto, gilutuan, then giserban, no? Gipakaon niya si Kuan din. Dili pagyud mukaon si Amnon nga naman. Na may laing mga tawo, na may mga servant sa iyang palibot, yang gingnan ang uban. Panggawas sa mo, no, nanggawas ang ubang mga servant. So ang nabilin si Tamar na lang gyud. So nahitabo, in love man kay siya, ganahan man kaayo siya ni Tamar,
iyang gi-rape si Tamar. So pila ra ko'y kusog sa bayi, maskin dili gyud ganahan. Kusgan biya jud kayo ning laki, no? So na-rape gyud si Tamar, paghuman niya og rape ni Tamar, nawala man iyang gana. Nawala iyang gugma ni Tamar. Ingon siya, pahawa diri. No? Pahawa diri sa akong atubangan. No? So, si Absalom, no, igsuon ni siya ni Tamar. Pagkabalo niya nga, gi-rape ang iyahang igsuon, suko gyud kaayo siya. Pero pagkabalo niya, tugan iyang sister sa iya, ingon siya sa iyang sister, just keep quiet, do nothing. No? Ayaw pagbalos, wala kay himuon, wala kay istorya. Even si Absalom, wala gyud siya gihimo, wala pud siya giistorya. But ning abot ang duha ka tuig, naman to. 2 years later, no? Imagine, duha ka tuig, yang gitipigan ang kasuko niya kay Amnon, ang kaaligot-got niya kay Amnon, kay girip iyang igsuon. Ning resulta ra gyud. Ingon siya, nakakita na gyud siya og kana bang butas or bangag or opportunity nga makabalos siya ni Amnon. Dili lang kay unsa-unsa nga balos, no? Nag-ingon diri sa verse 29. Nag-ingon diri, no? Gi-instruct niya ang iyang mga tawo nga patyon si Amnon. So, gipatay si Amnon tungod sa sugo ni Absalom. Yun ana ang resulta di ay igsuon. No, sa dihang dili day ta makapasaylo, nahimo tang ginapos ana nga kasuko ug mooy mag-lead, mag-guide nato nga makahimo ta og lahi nga sala sama sa nahimo ni Absalom, no? Without forgiveness, life is governed by an endless cycle of resentment. No? Ganina sa first service man ko nagsimba. Ingon si Pastora Roxanne, without forgiveness, life is governed by an endless cycle of resentment and retaliation. Sige ra jud kag hunahuna, balos, magsige ra jud kag hunahuna kung sa imong himuon niya. Imagine for the past 2 years si Absalom, mura gyud ay siguro to iyang gihimpirmi kanunay, gaplating siya, gaplano siya ug unsaon niya pagbalos. Amen. Gusto ka makagawas noon? Mahatag tag pasaylo igsuon. No? Forgive. And lastly, nganong kinahanglan ta mo forgive? Man's revenge is not God's justice. No? If you've ever hurt by someone and have felt the sting of betrayal, rejection, or pain, unsa may mukros sa imong hunahuna igsuon. No? Sama ni Absalom, revenge. Mubalos. Saon ka na kung ni siya pagbalos, no? No? Ingon diri, it's only natural, no, to want justice for yourself. Normal ra gyud kaayo na nato igsuon. Ug masakitan ta, gusto gyud ta nga naagi hustisya. Mubalos gyud ta usahay ibutang nato sa atong kamot ang hustisya. No? Gusto ta mubalos, hunahuna nato nga mubalos. Magdamgo na lang ta kanunay nga patay. Ug nata sa kusina magkuha tag kutsara ato makuha kutsilyo tungod kay ang nasa tong una-una kanunay balos, kasuko, no? But ingon diri igsoon. It is not the will of God. Dili kabubuton sa Ginoo nga ibutang nimo sa imuhang kamot ang hustisya nga imong gipangita. No? Man's revenge is not God's justice. Ug mobalos ka, dili na maoy pamaagi sa Ginoo. Dili na ang klase nga hustisya nga imuhang gipangita. No? Ingon sa Romans 12:19, no? TPT version, beloved, don't be obsessed with taking revenge. No? Ayaw pag himong obsessed ka ng sige ka kanunay nga hunahuna nimo, kasing-kasing nimo, no, naa na gyud kanunay
sa paghuna-hunaon saon pagbalos, but leave that to God's righteous justice. Balikon ako. Beloved, don't be obsessed with taking revenge, but leave that to God's righteous justice. For the scripture says, if you don't take justice in your own hands, I will release justice to you. Amen? Si Lord na ang bahala, igsoon. Proverbs 20:22. Do not say, I'll pay you back with this wrong. Wait for the Lord and He will avenge you. Si Lord na gyud ang mubalos, igsoon. What you need to do, ang gingon sa pulong sa Ginoo is, mupasaylo ta igsoon. No? Forgiveness, no? Is this, no? Ingon ani atong himuon igsoon. Lord, I am not taking this matter not in my own hands, but I am giving it to your hands. Ihatag na ako ni. Kaniyang gihimo na ako, Lord, dili ko gusto mo balos, ikaw na gyud ang bahala. Ikaw na gyud ang bahala igsoon nga mobalos. Usahay sa atong mga prayer, silent ra siguro kayo ta, pero himuon po nato si Lord og killer. Lord, ikaw na bahala. Papahuwayan na siya forever. Lord, kuhaan na siya, Lord. No, himuon pa si Lord og kuan, serial killer. Putla na iyang gininhawa. No? Ayaw ana igsoon. Batunan nato ang kasing-kasing nga mapasayloon. No? We need to forgive because there are no unforgiving people in the kingdom of God. Amen? Balikon ako. Pasaylo ta tungod kay walay dili mapasayloon sa mga anak sa Ginoo. Ang tanang anak sa Ginoo moingon og amen. No? Tanan miingon amen tungod mga anak ta sa Ginoo mahimong makapasaylo ta. Amen? So, akong pangutana, lastly, igsoon, unsaon man nato nga makabatuntag kanang bag-o nga kasing-kasing, kanang kasing-kasing nga makapasaylo, kanang kasing-kasing nga kandili magdumot, no? Una, ug last, wala na isunod ani, come to God, duol sa Ginoo igsoon. Nag-ingon sa Ezekiel 36:26-7, I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from your heart a stone and give you a new heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Kana bitaw mga tawo nga masakiton igsoon, akong papa namatay because of enlargement of heart. Dugay na, I was 14 years old ato nga mga panahon. Ug naanay heart transplant ato nga panahon. Sa una, siguro sa panahon sa atong mga ginikanan, sa lula, wala pa siguro ng heart transplant. Ug magsakit sa kasing-kasing, patay diretso. But karong panahon na, naanay gitawag og heart transplant. Ingon sa verse igsoon, gusto si Lord nga mag heart transplant ta. Ilisan niya ang atong kasing-kasing. Kasing-kasing na to nga batuon, dili makapasaylo. No? O pulihan niya bag-ong kasing-kasing. Kinsa man ang muhatag ana, no? Balik ta sa Ezekiel. For God will give you a new heart. Physically, o gusto ta magpa-transplant, kinsa may mo perform ana, mga doctors, no? Mga kanang banggiitan gyud nga mga doktor, mga specialist. Pero ang atong doktor karong kabuntagon igsoon is our Lord, our God. Amen. Ingon siya, come to me. Duol lang na ako. Di ba? Ug natay sakit sa doktor, man gyud ta mo duol. Dili man gyud ta mo duol og panday or asa. Sa doktor gyud ta. Karong kabuntagon igsoon, gusto siya, no? Ilisan niya ang atong mga kasing-kasing ug bag-ong kasing-kasing, no? Sama sa ato ang kuan karon for the whole, no, Sunday of month of August is about change. Last week, change direction and destination, but karon gusto sa Ginoo nga usbon gyud niya ang atong kasing-kasing. Amen? O gusto ka igsuon usbon sa Ginoo mong kasing-kasing, I want you to stand up right now. Sulod siguro ka diri, bugat imong kasing-kasing. I want you to close your eyes.
Baka ning sulod ka diri bugat imong kasing-kasing igsoon. Naa kay giagian nga circumstances. Naa kay mga pagsulay. No, naa kay mga God wants you to have a new heart. Ingon siya, no, I will remove from you a heart of stone. Kanang kasing-kasing nga gahi. Dili ka balo mahigugma, dili ka balo mo pasaylo. But ilisan na niya o kasing-kasing nga mahigugmaon, mapasayloon. Amen? I want you to meditate igsoon. Hunahunaa siguro baka na mga tao nga nakapasakit nimo. Nakakos sa imuhag kagubot, problema. Ingna ang Ginoo igsoon. Lord, ako na siyang gipasaylo. Amen? Lord, ako na siya. I-mention niyang ngalan. Mismo usahay igsoon, lisod ka ilitok sa iyang ngalan. Pero right now, God will give you the courage, no? I-mention ang ngalan, ikaw between the Lord. Lord, I forgive him. I forgive her, Lord. I forgive what he has done. I forgive what she has done towards ako. The pain, the trouble that causes, Lord, gihimo niya sa ako. Let us sing that song. Sa matag adlaw, kaubana ang Dios igsoon. Kay kung kauban bitaw nimo ang Ginoo, dali ra gyud kaayo makahatag og pasaylo. Amen. Simbahon nato igsoon ang Ginoo. Amen. Hura baba baba sikira baba. I want you to lift up your hands before the Lord. I want you to close your eyes. Make this time a serious nga moment sa imong life. If you want to have a blessed life, if you want to have a peaceful life, batuni ang kasing-kasing nga bag-o. Gusto ko nga kauban ka. Pagpauraray sa presensya sa Dios igsoon. Mataglakaw sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa mataglakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban. Sing it with all your heart. Kay ikaw man, ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanak. Kay ikaw man, kay ikaw man, ang kanunay ning akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang once again, sing with all your heart. Kay ikaw man ang kanunay giti. Yes, Lord, we desire for more of you. We desire your mercy. We desire your love, Lord. Ikaw man ang hangin na giginhawa, Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Let us worship the Lord. Worship the Lord, igsoon. Hallelujah! We worship you, Lord. Give your heart to the Lord right now. Give your pain, your wounds,
Your situation, ihatag sa Diyos igsoon. God wants you to set free. Hallelujah. I want to give my heart to you, Lord. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo. Igsoon, if naakaani nga sitwasyon, I want you to raise your hands right now. And I just want to pray for you. No, remain pabilin sa pagpiyong sa imong mata, igsoon, baka maulaw ka. No, piyong imong mata. And I want you to pray, Lord, right now, Lord, I know that imong plano is best para namo. You want us dili lang eternal life but abundant life. You want us to live in freedom, Lord. You want us to live freely, Lord God. And right now, Ginoo, ako mga pag-ampo sa akong mga kaigsuunan nga naay issue aning pagka-unforgive, dili mapasayloon. Salamat kaayo, Lord. Imo silang gipasaylo. O sila makahatag pagpasaylo. Give them the courage. Give us the courage, Lord. Tagay mig boldness, tagay mig kusog, Lord, nga makapasaylo mi sa mga tao nga nakasala namo. Sa ako mga kaigsuonan, Lord. Ako mga pag-ampo, Ginoo, nga mahimo ang matag-usa. Magawas nun in the name of Jesus. Lord, salamat sa kagawasan. Salamat sa freedom, Lord, nga imong gihatag. Mugawas mi nga malipayon, malinawon. Wala na'y kapungot, kaligot-got, pagdumot sa mo mga kasing-kasing. Because gidawat na namo ang kasing-kasing nga bag-o. Mugawas mi nga bag-o ng kasing-kasing. Kasing-kasing nga puno sa gugmag pasaylo. And right now, igsoon, receive the wata. Pasalamati ang Ginoo sa brand new heart. Salamat sa bagong kasing-kasing, Lord. Salamat sa kasing-kasing, Ginoo, nga imong giusab. Salamat sa kasing-kasing, Ginoo, nga imong gihatag sa matag-usa. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat kaayo, Lord. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pasaylo. Ingon kasi imong pulong, Lord, without shedding of the blood, there is no remission of sins. Salamat dito sa cross, imo ming gipasaylo. Salamat sa kagawasan, Lord. Ginhawa ta igsoon. Magdungan ta ginhawa. 1, 2, 3, inhale. Exhale. 1, 2, 3, inhale. Exhale. And lastly, 1, 2, 3, inhale. And exhale. Pagpaki ang atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo, makapanglingkod ang tanan.